Oh, nangadto mi ni madam sa Cebu Safari Adventures ug daghan kayong langgam dito. Duha ka madam ang nagsuroy-suroy ug lingaw kaayo mi. O gani ana, hala kadaghanan ng langgam madam. Uy, hala kanindot ni na madam pagbantay madam. Ay madam, madam nangiti sa imong bukton madam ang langgam. Uy, uy, hala ang relo nimo madam gikuha sa langgam gikawat madam pagbantay madam. Naunsa man mis madam. Uy, di man na sila maghinay-hinay kadaghanan. Madam! Itlog ka ng imong hair! Oh my God, madam! Magbantay, madam! Wala ka na na, madam! Ay, madam! Gipugno na, madam! Hala, giitahan ang imong ulo, madam! Hala, nagtuwa lang ka, madam! Hala, oh, sige, mag-picture ka! Hala, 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 ay! Kanaghalang ka, madam! Madam, mag-amping, madam! Madam, madam, hala, di na sa mga langga, madam! Unsaon na lang, madam! Oh my goodness! Uy, tubig daghan, madam! Galagam, hala, lingawa sa langga, madam! Ay, paho, hala, nangiti, madam! Madam! Ang langgam nangiti!